Gipunto karon ni Ombudsman Boying Remulla nga posibleng mu-abot sa 15 ka mga public officials ang mapasakahan og patong-patong nga kaso kung mapamatud-an nga nalambigit kini sa mga flood control anomaly. Subay kini sa pagsumiter sa referral ni Independent Commission for Infrastructure kan ICI Justice Andres Reyes ngadto sa Office of the Ombudsman aron nga makasuhan ang mga nalambigit sa anomalosong proyekto diha sa panggamhanan. Ato maminaw na ang pamahayag ni Jesus Crispin Remulla sa Ombudsman. Ang iniisip lang namin kung sasama namin, pati yung mga, kasi may kasabihan dito, may sinasabi nga, hanggang janitor daw ng district office kumukuha ng pera eh. Kaya lang, we don't know if we can include everybody in the same charge. Kasi nga, baka naman that's delaying our case too much. Baka we can just file different cases for them. Kagahapon nga lawa October 29 migula ang unom ka mga pangalan nga gipakasuhan sa Ombudsman nga nalambigit sa flood control scam. Nga sila ex-DPWH Yusek Roberto Bernardo, Senador Joel Villanueva, Senador Jinggoy Estrada, kani ako Bicol Representative Zaldico, COA Commissioner Mario Lipana ug kanhi Caloocan Representative nga si Mitch Kahayon Uy.